today's video is about sa ato ang part 1 sa pagsugod sa atong panimalay. O di ami karon sa big enterprises, kauban akong uyab nga blue. O okay na mga bay, nakapalit na tano. Welcome sa ato ang vlogs about sa balay. Natay part ani murag teleserye. At tangin na lang ninyo mga bay. Thank you so much. So, hi, hello mga bay. Na ako karon sa big enterprises para mag-inquire na sa atong materials sa atong balay. So, atong subayon karon kung pila tanan atong mabayaran o unsa nga mga materials ang atong nabayaran. So, okay mga bay, atong first set sa atong payment sa materials is 39,847 plus delivery charge na 1,800. So, mao na atong first set pa ni sa materials. Napanay daghang sunod ng mga process mga bay, magbayad pa ta og hakot labor kay layo-layo man jud mi sa kalsada. So, see you again. So, hello mga bay. Naami karon diri no para magsubay og unsay nahimo sa tong mga panday. So, naanay mga sukod po di ay. Nag-change ta og area mga bay. Diri ta, balin ta diri. Oh, naanay ilang mga napulupog. Og yan, nagsugod na sila bangag para sa septic tank. So, diha atong septic tank no. Bale, dayon. Diri ang mga bangag sa poste. Nagsugod na sila diri. Okay. Diri ara. Nga bangag niya. Nanay ubang materialis ani mga bay. Na ana nakasugod na magud ni. So, mao na ang mga haligi na to. Og naana sa tay kurente. Naana sa tay kurente mga bay. Ready na to wire. So, gamay kembot na lang. Ani ang area lapad-lapad gid kay gikan ta diri kay 150 man eh. So 50 gikan ta diri siya kanina humana ni sila bok. Nahumana ni sila wa pa. Asa man sila nga gikuan naman na diha oh. Di naman ta ka hilabot ana. Ha? Ya kaniwa pa ni mahuman. Kaniwa pa ni mahuman oh. Nya ala. Ang kamuti diri. La, may gabi ila. Inyong kamuti ari la, nalugit na. Ya di daghan mo kuha. Daghan po. Tao na. Ang mga namangag diri. Lagi, karon pa ko kabalik sa ubay kay busy kayo lagi ta. Wa ka ari, busy kay ko la. Tung panginabuhi ba? Nya karon namalit na mi og kuan materialis ug mas buntag ang deliver. Ting bisiya tuyok lagi ta. So kani kuwangon pa ni tambak diri no. Pero wa pa man mahuman. Asa mi kutob anila kanila. Kanino? Kanilinya. Kanil lubi diha jud mi kutob. Nakuan gid nang lubihan, nasagad gid na. Ako may gikuha diha kay kuan man karang naang nalaos nga. Karang to nga ibalik na pud kay sige nang pag-uwan. Lagi okay naman na buhi naman. Mamutong ang tapon. Bali dito kutob mo ano katong batuha. Nya bali ang saging na anas dalan ato la na ibalhin. Na mga sanga mga kuano bagong tubo. Natunong gid ni sila sa bato. Liso gid bangag de. Ha? O sa haligi. Uy, di dagay dirita magpapuso la no. Diri magpabangag para sa puso. Pero dool magud septic.
Ha? Dari dapit. Babaw. Baho ang tubig nga mo. Bahong lapok. Bahong lapok? Wala na tarong siguro kuan. Mabaw ra siguro na. Mabaw ra siguro. Kuan ko ng tubig kay na mamadayon tong nagkaot nga. Kay kaning patyaw dagi. Oo. Mamadayon ko nga anay tubig. Prakti pulipaya sa usa ka. Kay na ay tubig. Prakti mabawa di ay. Hala ka. Mauli eh. O sige, di lami magdugay la. Mag-sobay lang ko diri ba. Pero ugma, makasayo-sayo na diri pohon. Hapon. Oo. Kay mag-deliver na ugma. Oh, kay naa naman. Magbantay man ta dito sa mahakot, no? Trabaho kay pero sige lang, laban na ta. Inay-inay mila. Thank you kayla. Wa na ni mga unod na pa dagay ni ay. Basig na apa ni. Oh. Hala, naan ako'y bayabas daan. Okay, dili na tama na itong vlog for today mga bay. Kay ngit-ngit na. Okay, hello mga bay. Nara ang ato ang kanang sales invoice sa atong materials from Vic Enterprises Wholesale. So, dara nakapangalan sa inyong lingkod. That's my real name. O, dara atong kuan nala. Okay. Dara atong mga materials nga first gipalit. Tulo, umot sa nawa ko kasabot ana eh. Kung nasabtan ani kay siminto ra jud. Siminto ra jud ako nasabtan mga bay. Concrete nails moro na ako nasabtan. So mo ni tanan atong nabaryan sa first batch 3,347 nagkamali dito kwenta. Nya nag-add ta diri og kanang plywood kay pang atop nila sa ilahang barracks. So 17 bali 40 plus na sad siya. Tay, Naran na itong tay, dosi, pinta. materials. Magtigti tanan. Na itong materials mga bay no. Maghakot na sa lipadong sulod. Dako-dako sa ani. Kay layo man hakoton. Diretso na yung ato? Madara may sa kataw, patunga ba sa kataw. Yung mga materials mga bay. Ay salamat ni sugot ang tagbalay. Pabilin sa di ang siminto. Thank you kayo kuya. Yo, hindi kab-kab. Unsa ma'am? May channel. Dara itong mga kutay. Sige, birada. Ay, makin ay. Sige. Awiri. Okay, makuyog ko nila. Ikay bantay dili. Uy, time's up. Bas-basa mong lakaw. Dagan ko. Okay, sa start na sila hakot mga bay. Di ta pwede malaktaw di aning kawayanan. Di mo pwede laktaw sa kawayanan. Laktaw na lang mga. Sunod ko sa laktaw ninyo. Hangyo lang tas tag-iya. Pwede hangyo man daw kunudaan. Okay ra? Ala, sige. May na kay pampadakog braso. Pampamacho ba? Mau lagi. Nya kamu ra deng upat way lain. Hello vlogs, welcome to my guys. Kung anak kung apo. 5 unya ra. Amo koy mga apo ko diri kini ganin ako mga 5. Uy, dapat nagpasaan sad ko no. Ay. Ala diri mi agis kalibunan. Kalibunan ta agi ang duha ni bulag ang duha. Asa man tong duha? Te agi mi ti ha. Hala ka, sige, birada. Birada mga silingan. Sige, anad tani bukid, anad tani. Way kaso. Okay, maayo kay nay daan diri. Okay kaya.
Okay, dito ka nang nagpanday. Nagbangag diha. Tuyok din sila. Layo kaya kutanan mga bay, tag 20 ang sako. Oy! Asa man na David ipabutang? Diri mami gahapon, wa naman mo? Oh. Diha lang siguro. Asa man na David kuya? Okay mga bay, na diri ang mga pipila ka mga nagtrabaho sa atong balay, no? So kani si kuya nagbangag na aning kuan. Septic tank. Ganiha rami gasabot diri. Pero sabot-sabutan na kining trabaho para matunhay. Ang duha pod nagbangag na sila sa atong poste. So mao na ning gilaw ma. Mga anak ra ni mo ni tanan daytay. Dera atong tagabangag Ruben Padilla. Ang dera usaw si kuan Rostom Padilla. Natunong gid palanas. Nagbangag na sila diri no. So karon nagpaabot pa ta sa kuan kaning mga kutek simento. So dara mga kutek simento mga bay. Mga macho hay sa diri, smile sa diri. Pero mawang kakapoy. Tara pa sa daghan daw ni sila nang laba panguban. Labandero, haputiro din ni mga laki diri. Okay kayo? Duha na apay nabilin ako kay. Ato ning kuanon be. Okay, diri fokus. Smile rawang pa ka boy. Okay kayo. So, dinhi lang ta kutob mga bayno sa atong part 1 sa atong kuan sa atong balay pohon. So, thank you kay ninyo.